Straight to the point. Okay, mo nga tungod ining resulta mahigala sa kuan Pulse Asia Survey. Ako lang pod manghigala gi kuan og nagpost sa ko sa kong Facebook page og kining atong broadcaster mabati man ni mahigala sa atong CBN DYHP Alamin Cebu ug AFM. Unya na po ko akong YouTube channel. Mao ni atong YouTube channel ha, ako mong gidasig pag kuan ani pag kinini ang sunod asa man to kasamang names. Kay aron nga makasunod tong mga kaigsunan nato. Ang atong YouTube channel maka-subscribe mo ini, wala may bayad ni mag-subscribe lang tag YouTube. Mao ni ang atong kuan. Ipakita ko na to names, pwede naman to mapakita names. Parihar na ka Attorney Rufil Fernandez Banyok. Mao ni akong YouTube channel. O niya maura ni sa akong kumpleto nga sa Facebook page. Naran siya straight to the point Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ang kining sa Facebook page nako Attorney Rufil Fernandez Banyok sad gihapon pero dunay blue check nga marka. Okay? Sige kanay sige dong. Asa man to kana mo ni sa YouTube no. So ako mong gidasig sa pag subscribe ining atong YouTube channel kay labi na to mga kaigsunan nga tuwa sa gawa sa nasod ug uban pa nga makasunod sila. Kay nga ito magong radyo mga higala, mabati na ito Visayas, Mindanao, and some parts of Luzon. But ang YouTube na ito, tibok kalibutan makuha mga sukitig paminaw. O ingon man, ang ato sa mga higalang, okay, mo ni ang atong Facebook. Nasa ubo sa Facebook, Attorney Rufil Fernandez Banyok, dunay blue check. Mo ni ang atong official Facebook page. Okay? So, ang akong YouTube o ang channel, maura na siya ngan, but ang sa Facebook, dunay blue check. Okay? So, muna ako mong gidasig sa pag subscribe ni ining atong mga kining atong social media platforms aside sa atong DYHP pagyod nga Facebook page. Now arita mahigala sa akong gi-post names. Nag-post ko nga kung election karon ganina ning sayos buntag nako gi-post kasamang ni Muel. Doon na natay reaksyones nga nakuha. Mo ni akong post ha. Kung election karon unya one on one. Kinini ang good morning nimo Attorney Janres Abidla. Sige. Nya ko gi-post paling Janre, basta mag-appeal kag react na paling Janre. Paling Janres Abidla, ikapod Attorney Jan Kagulada, Attorney Rani Montes Claros, Attorney Daryl Delira. Ang akong gi-post ini, kung election karon unya one on one si VP Sara Duterte ug Senator Raffy Tulfo, kinsa inyong pilion pagka presidente? Nya open parenthesis, just want to know kung sakto ba ang Pulse Asia Survey. Nya close parenthesis. Doon natay 7.4 thousand ka mga comments. Akong basahon ning uban kutob lang sa mada. Ang ilang mga comments mahigala giingon, da may ginganlan. Basahon na ko ning uban daykin. Ang uban di madaog surot, pero akong basahon ning uban. Si Mars Barangan Bertoldo miingon, Raffy Tulfo para raman siguro na sa mga magtiayon nga wa magkasinabot kay nangabit ang asawa. Oy, lain ganing mga una-una as tao. Nya doon na pa po yung reply niya day. 34 ka bukang ni kuno? Ni reply. Si Tulfo hilom kaayo sa kinawatay sa gobyerno, wala siya tingog bisan gamay na lang. Naapay panahon nga ning laban pa sa kawatan. Pero ang si Sara Duterte tanang kawatan iyang kontra og modaog ni social na ang presuhan, congressman og mga mayor o gobernador. Government employee na isulod. Ako lang basahon ning uban. Si Leonie Obsioma Lim, Duterte pa rin may attorney. Si Sakay Jimari, VP Sara Duterte. Si Janet Alicia Kaingoy Adalia, Sara, hindi mamimili ng serbisyuhan. Tanggapin kahit mahirap. Tunay na may malasakit. Sara, gyapon siya. Si Luti Duterte gyud may attorney. Si Sir Magno Sidilio, bisan plus 5 million pa na si Raffy. Uy. Si Jigger Yunson Biason, Sara Duterte gihapon ko. Si Tuto Monte, Inday VP Sara ko attorney. Si Lambak Naiso, yung hindi mabayaran ng pira, Suli Duterte. Tahimik lang kasi si Boy Robos. Sa may Boy Robos day? Sa pasabot nila ani. Si Lilia Gaviola, Suli Duterte pa rin hanggang dulo, walang iwanan. Si Eileen Tugdang, obligado, Duterte pa rin kahit anong mangyari. Si Isa Belia, Sara Duterte. Si Geraldine Campaner, Sara Duterte wa na ilain. Si Hualarido
Ortizano Duterte jud ko attorney. Si Mirna Abilia Duterte Japon. Si Ivy Jane Kambangay Dayot. Trillanes lang ako, sir. Uy, saag mas Trillanes. Sige. Napay butos Trillanes sinon. Ang akong ipapilian si kuan lang Rafi Tulfo og si Sara kay mo man ni ang sa kuan kanana ang Pulse Asia ron nga kung one-on-one kuno si Sara ug si Rafi tabla na kuno. Mo na akong naghimo kog akong kagaling survey pag klaro og unsa bagini. Tinuod ba ning survey ha sa Pulse Asia og di ba? Okay, si G. Galo Duterte jud mi attorney. Si GC Bagyon Sara Duterte gyapon ka attorney. Si Marites Matutinaw, Duterte lang, wala nang iba pa para magkaroon man lang tayo ng tinawag na forever. Si Nimrak Umil, Duterte pa rin. Si Al Chano, Sara pa din. Si Arlie Panya, Inday Sara Oy, for 2028. Si Das Nugal Zinibay Newdy, Sara Japon Attorney, Sulid. Si Rosemary Maghanoy Mansia, still Sara Duterte pa rin ako attorney. Si Lolita Sarabia, Sara Duterte ako attorney. Si Rune Apulintissima Layawg, siyempre attorney sa Bisaya. O Bisaya mo sa Rafi. Way klaro sing pagkatubaga, no? Kay si Sara Duterte o si Rafi Tulfo paras Bisaya day. In fact, Davao sila pareha, no? O, parehas na ha. Ibutan tama ayong tao si Rafi Tulfo, maayong tao si Sara. So, kinsa ma inyo pili online do ha? O niya akong kuan, pangutana. Kahit sino, si Amalia Nibrida Gutiangco, kahit sino sa magkapatid na Duterte ang kumandidato for president, sulit Duterte pa rin kami. Si Risa Tupas, VP Inday Sara Duterte, siyempre. Si Marina, siyempre Duterte. Si Lina Sarcauga Alfiche, attorneys Inday Sara. Dexter Arsina, Sara Duterte 2028. Si Enriqueta Portugalisa, Duterte pa rin. Juby Ulaga Ramlayasan, siyempre VP Sara kami, ng angkan ko. Si Lucille Antiampo Langoy, siyempre Duterte Sara kami. Si Atilim Difunturum, si VP Sara pa rin. Pers Watimar Laurin, Duterte pa rin forever. Si Tara Abrigo Fernandez, Sara Duterte jud oy. Na may nanawag nako, di pa ko makatubag sa tawag. Si Arnie Farol, VP Sara wa na ilain. Si Buyax Jail, Duterte gihapon ko attorney. Si Anthony Candilanza, Duterte pa rin 2028. Si Lenny Villacorta, Sara always. Si Romel Langido, adunay pagbati sa mga pobre o adunay klarong baruganan o labaw tanan dili madiktahan sa mga adunahang elitista. Duterte pa rin 2028. Uy, Duterte maning mga kuan. Sunod si Mila Consiga Silis, Sara Duterte pa rin. Si LG Pahinti Cerilles, Ayway Duha Duterte. Si Sal Monton, Duterte pa rin. No to Tulfo Brothers, never. No to Ben Dalo. Oy, di pa kapinan pag Ben Dalo. Si Sheila May Landero, Sara po kami attorney. Si Emiliana Binilan Camilutis, Duterte kahit kailan. Si Kudis Diumi, Sara ang malakas. Si Noel, VP Sara siyempre. Si Titing Jewel Pipito, Tatak Duterte. Si Cyrus Lantixi, Inday Sara. Si Robert Restauro Alipio, yung comment dire, solid Duterte kami forever. Si Sinon Kapi, basta Bisaya, Sara Duterte. Si Ashley Payad, Akni Joe, sa VP Sara pa rin. Si Rubilin de los Santos, solid VP Duterte kaming lahat. Uy. Si Inalim Tiro, siyempre Duterte Sara kami. Si Clint Mark Kumilang, Duterte solid kami, Tagalite. Si Jose Armudia Good, Duterte pa attorney. Si Renato Peligro, Sara ko kay nabasa na papel ni Rafi. Nabasa na papel ni Rafi. Si Renante Peligro ni. Si Gabrin Dalid, Sara pa rin, tukhang 2.0 kamay na bakal. Si Gilbert Bihik, matik na. Kinsa may matik na, si Rafi or si Sara? Wa ninyo, tiwasan ninyo og comment kung mo comment mo para maklaro. Kay minka, simpre Bisaya, di gyapon na counted ni Sara.
og din accounted ni Rafi tabla na siya kay pareha man sa Bisaya, no? Og moingon matik na, sumpayi og isang matika ha. Okay. Si Navi Roble Hugalbot, attorney Inday Sara. Si Jerry Monares, solid ko attorney. Kaning solid ko, di ka po ni makwintada day. Kay kinsa man solid mo ni Rafi Tulfo or ni Sara Duterte. Okay. Julita Miagao, Tulfo na lang ko. O na, Tulfo. Okay, si Julita Miagao, Tulfo siya. Alex, usa pa may kang Tulfo? Nalista ni mo day, nakaanin ko ana. Alex Belina, saan po ba ang baluarte ni Tulfo? Anong utana lang. Michelle Alftap Adlawan, Duterte pa rin attorney. Si Gibnis Nice, si attorney Rufil. Uy, ako na mahinoy gipili ninyo anong kalakiha. Wate apil ani, no? Sila laduha atong papilian, si Sara Duterte o si Rafi Tulfo. Okay. Si Mamak Norberto, Sara Duterte kami, si Fujiko Watanabe, Rafi Tulfo ko attorney. Napoy mga Rafi, ha, pila na kabog, tulo na kang Rafi day. Dili asa kong gibasa. Jurijan Yapods, Y Angay, so Y Angay, Y One Eye Lain, Duterte. Ilnads Polinar, Lusabad, Sara Duterte. Solano Dinya, Inday Sara po kami, sulid. Si Los Romano Siliote, VP Sara pa rin. Si Jigger Bismanos, Sara Duterte po ko attorney, sulid Duterte kaming lahat dito. Si Norma Carpintero, Sara Duterte pa rin. Si Fidel Sabaricos, basta ako, 100% Duterte. Pinakumo-kumo pa. Si Johnny Sais Baslag, Duterte pa rin kami. Si Diosdado Balduman, Sara Duterte kami, 100%. Si Linar May, Sara Duterte ko attorney. Si Bibi Katubig Aspines, Duterte po ako. Los Abi, Duterte kay Bisaya. Edgar Lapay, sa babae ko attorney. Si Rakiram Silonrof Zitro, marigibali ni Iangan. VP pa rin. Si Alvin Dinglasa, Sara Duterte all the way. Si Sunny Caballero Dayaw, Duterte pa rin kami. Si Ami Cabrera Suli Duterte, walang iwanan, from Saudi Arabia. Good morning mga taga naa sa Saudi. Si Purisa Tihidar, VP Sara Duterte. Si Julie Limbaga, Duterte gihapon oy. Si Rose Ponce, bisan pagtagaan ko ni Rafi Tulfo og milyon, char. Inday Sara Duterte pa rin ako. Dominant si Tulfo, imagine yung kapatid niya Erwin Tulfo. Sometimes we need to bend the law in order to please people daw. Ha ha ha. Hungog. Uy, kalain po itong pagkasuryahan. Nabasahin nun akong hungog. Di apay lain mga kagalaan si kinsa maning uban. Abadisa Nunez, Sara forever kami. Si Rigor Jean Angel Faith, Inday Sara attorney oy. Si Andre Intrampas, Sara taga Cebu. Si Crisancio Amit Jr. Duterte pa rin. Si Balios Clavo, Suli Duterte pa rin. Si Thelmas Vlog, Sara Duterte pa rin sa Pilipinas ng pagbabago. Daghana ini mga higala. Di na ko mahulot basa tanan no kay patindaghana man kay ni. Okay, mo lang mga Duterte man mga kuana kasagaran. Patindaghana kaayo, no? So di na ko mahulot basa ni diri ani sa kuan. Diri ni sa akong Facebook page, mga kaigalaan, kining Attorney Rafael Fernandez Banyok nga dunay blue check. Kining akong Facebook page mga kaigalaan, ikatulo na taon na nako ni nga Facebook page. So ako mong giawhag pag-follow ani kay gibutangan na kog check mark ni kay kanana ang katong una na kong Facebook page ubay-ubay na lawat atog mga followers natingala ko nga natangtang man. Hawag tang lagkalit nya ikaduha nga Facebook page na ko usad mausag gyapon dugayan na ba to nako pandemic pa to kasamang Nestor. Natangtang na sa gyapon ang di na ko kasuod ba. So karon naghimo tag bag-o at least na natay 544 ka mga thousand ka mga followers. Ay nahihinay lang ning ato. Kay kung wa pa to matangtang tong akong unang Facebook page ikaduha, medyo daghan na tag listeners kanang followers. Pero sige lang, nahinay lang ning ato mga sukitig paminaw. Mo na ako lang gyapon mong gi awhag sa pag-follow ani ni natong Facebook page. Man itong atong atong official Attorney Rafael Fernandez Banyok na nay blue check.
Okay, unya ang atong YouTube channel mao gyapon Attorney Rufil Fernandez Banyok sa YouTube. Okay, kay na may uban mahigala nga ari mo tan-aw sa YouTube, na uban ari sa Facebook. Okay. Ang atong sa YouTube channel na to sa daghan pa ni mga komentaryo dinhi mga sukinting paminaw. Di na po nako gyapon mahulot og basa mga kagalaan tungod sa kadaghan. Ubay-ubay ning sa atong YouTube sad nga mga kaigsuonan nato. Nga ni Kwansad ni Kwan po dapat Sara og Lini ang survey. Actually na ay kang Sara og Lini nya matod pa sa kuan sa Palace Asia pildi si Lini og 8%, gamay ray biya 8% na nay daog ni Sara ni Lini. Pero ang akong giuna gud ang kining kang Rafi Tulfo o kang Sara kay matod pa natay man gud sila kuno. Muna nga mao nay akong gikuan. Diya sa atong YouTube channel sila Lawrence Rios, Junjun and Joan Rios, Duterte kami. Sila si Kwan. Lisod man pamasahon ning mga account sa YouTube day. Mara medyo naasli mga kuan ba, no? Okay, tan-aw ko comment di attorney kasagaran VP Sara man daog na daan attorney. Mao ba? Duterte kami, si Ronaldo Aligada, Nestor Tradio, si Arnel Lipon, Sara Duterte kami. Sa Kalam attorney. Daghan mo diri sa atong YouTube. Si Emilita Atamusa. Kaming mga taxi driver attorney, Suli Duterte jud mi. Kay haron mabalik ang kahapsay og kalinaw sa tibuok Pinas attorney. Mao nay labing tinuod attorney. Si Joyce Swasin, real talk lang tamam answer. Sara Duterte ang sa Kalam. Okay. Si Edita Elisiones at Rufil Bisan nga kinaunsa Suli Duterte kami, Mindanao, Cebu. Daghan kay ni. Nya po ni kuan ako sa may WYNY. Ikaw na lang among butanan Attorney Rufil. Naapil mahinon taning kalakihan ni store, ha? Atol ni agi kito katawa mga kaigsunan sa ato ning YouTube Sara Duterte from Dumaguete City, si Ronan Husabiliones, diya pa si Mira Katipay Channel OFW Sir Duterte pa rin. Si daghan ko sukay mo dagan ning atong kuan, ang atong mga comments dire maglisod kog apastanan, no? Okay. Si Amadura Kilyas 8063 kining tagat Iligan attorney solid Sara kami. Si Carmeliano 6637 Duterte pa rin. Alan Feliciano para dili na kaayo hadlok ang maglakaw sa gabi. Sige, so di na ko makuanitanan inyong mga messages kay paspas kayo. Nya to na ko gi-post sa akong Facebook page. Tanawon tala ni kay akong Facebook page, mahigala mo akong kuanan kay ganinang buntag na ko i-post og sayo. Pila na may comments ani names? Be, tanawon ta sa gali ha. Ang akong FB Attorney Rufil Fernandez Banyok with blue check nga FB page ako mong giawhag sa pag-follow ani. Naa na tay mga comments nga kuan ubay-ubay man may mga komentaryo mga kaigalaan be akong balikon. Naa tay 8.3 8,300 ka mga comments na, no? Di na ko mahurot ubasa ng 8,300 ka comments sa pagkakaron. Ako lang ni kalingawag basa-basa unya, no, makalugar ta unya. Kay kung akong basahon tanan ni radyo, tantag siyam-siyam gid ni kalakihan.